When one door of happiness closes, another opens. But often we look so long at the closed door that we do not see the one which has been opened for us. This time we'll take it slow. Quotes to live by from your friendly hometown radio, Radyo Natin FM. This time we'll take it slow. Take it slow, slow. This time we'll take it slow. Take it slow. Oh, this time we'll take it slow. Number 1 daw sila. Sinong number 2? Wala! Woohoo! Kami na lang! Radyo natin. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Pilit na tinutularan pero hindi mapantayan. Pagdating sa balita, impormasyon, serbisyo publiko at entertainment, tayo pa rin ang pinakikinggan. Sa mahigit 20 taon ng ating pagsasama, kami nagpapasalamat sa pagiging numero 1 sa inyong mga puso. Maraming salamat po. Bringing us together, keeping you in touch. Radyo Natin. Usa ka ba nga anaa sa kagul-anan ug kalisdanan? I'm tired of all the villain, tired of all the killing, tired of the men who make the laws and break them anytime they please. I'm tired of all the big lies. Usa ka programa sa radyo nga maghisgot nga adunay usa nga makaluwas kanato. Walay lain kundili si Ginoong Hesukristo. Kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita o pagluwas sa nawala. Lucas Kapitulo 19, versikulo 10. We will offer our tribute of praise. Tungod niini namugna ang tulumanon. Life Saving Station. Kauban sila Brother Jeffrey Espinazo o Sister Lyken Quiñones. Matag Domingo sa alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon dinhi sa Radyo Natin FM. Life Saving Station. In the sweet by and by. Head for the open water. Save your sons and your daughters. Build an ark. Build an ark. When the storm is ended, you know the world has been mended. Build an ark. I'm tired of all the villain. Tired of all the killing. Tired of the men who make the laws and break them anytime they please. I'm tired of all the big lies. Where are all the good guys? Sometimes I swear I feel the way that Noah did when the Lord commanded, build an ark. Praise the Lord. Maayong hapon kanatong tanan, mga kaigsuunan o sa tanang nakatune in na usab dinhi sa radyo natin 103.9 FM. Kini ang life-saving station. We help rescue the perishing. Among mga suking tigpaminaw,
padayon nga inyong madunggan dinhi sa kahanginan ang maong programa aron isibya ug ipaambit kaninyo ang dakong gugma sa Dios nga among libre nga nadawat mga kaigsuonan ug Amen. buot namo unta samtang dili pa ang pagbalik sa Dios mga kaigsuon. Wala pa ni balik si Kristo. Ngang matag usaon ta kanato makaangkon sa gugma ug sa kaluwasan nga gihatag andam nga gihatag og libre alang kanatong tanan mga kaigsuonan. Ania kami wala nagapahitaas sa among mga kaugalingon ni sa among pundok o relihiyon kundili ipahitaas ang usa ka buhi matuod ug gamhanan nga Dios nga walay lain kundili si Ginoong Hesukristo. Salamat sa usa na usab ka higayon nga gihatag aron kita makapanulti dinhi sa kahanginan mga kaigsuonan. Salamat sa inyong mapadayunon nga pagsuporta pinaagi sa inyong mga pagpaminaw, mga paglantaw ug pagtuki usab sa inyong mga Biblia mga kaigsuonan kay kita nasayod nga ingon sa Biblia ang tawo dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. So salamat so among pangumustahon ang among mga kaigsuonan gikan sa dapit sa Angeles, Pampanga, Amen. sa Manila sa mga nagatrabaho diha nga dapit. Uban din sa Visayas sa Cebu, sa Biliran, ug sa Leyte area nga to sa Mindanao o sa mga kaigsuonan nga ato sa mga langyaw nga mga dapit nagapangita og much greener pasture for them siguro. So maayong hapon kaninyong tanan ug uban ni kami ninyo sa usa ka gutlo nga pagtuon sa mga pulong sa Dios ug salamat usab sa atong mga kaigsuonan ug mga tigpaminaw dinhi sa dapit sa Naval sa maabot sa maong signal sa radyo natin mga kaigsuonan sa Amen. wala tay live karon sa Facebook. Oo, Pero hopefully ma-upload na to ni. Yes, yes. Isag dili siya live. So wala ta. Basin ang atong mga tigpaminaw nangita ka nato. Wala ta kay nagka-problema sa signal sa internet. So maayong hapon kaninyo. Uban ni kami ninyo sa usa ka higayon, usa ka gutlo nga pagtuon sa mga pulong sa Dios aron ang tawo sa Dios mamahingpit alang sa tanang maayong buhat. Amen. Daghang kay salamat Sister Lyken og salamat sa usa ka pribilehiyo nga gihatag sa Dios nga padayon pa ta nga nakahimo sa pagsibya sa mga pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan og usa ka dako kayo nga panalangin nga gikan sa Dios kay pinaagi sa mga pagampo og sa inyong hang mga hinigugma nga paghatag usab sa mga financial nga bahin. Salamat kayo mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa pagsuporta sa maong buluhaton og naglaom kita nga ang mga pulong sa Dios sama sa giingon sa Biblia ato lamang kining isangyaw. Yes. O wala man sa ato ang gahom sa pagkabig. Yes. Wala kanato ang gahom sa pagdani. Amen. Unless ang usa ka tawo danihon sa balaang espiritu. Sumala sa giingon sa Biblia. So ang amo mga kaigsunan nga padayon lang maipaabot nga na kaninyo ang mga pulong sa Dios kay ang pagtuo nagasugod sa pagpaminaw o sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. So dili mo baton o dili makabaton og pagtuo ang usa ka tawo kung wala say madunggan nga mga pulong sa Dios. So nining mao kini usa sa mga purpose namo nganong nga padayon nga ginasibya namo ang mga pulong sa Dios din sa kahanginan aron ang tagsa-tagsa nga adunay tinguha nga makabaton og pagtuo, makapaminaw mga kaigsunan. Mag 5 years na dito sig balik ba? 5 years na? 2020. Amo ba? Dugay-dugay na din mga Kung kaigsunan. nga pati batang gamay, 5 anyos na gid siya. 5 anyos na siya. Salamat sa Dios. Pero wala man to nako. Wala man ako naisipan sa terlay kini nga na dahil kadugay na, no? Wala na to sad na tuhog nga ingana na di ay kadugay. Tungod kay balik nga rin. ngano ang atong tuyo lang nga maipaabot ang pulong sa Ginoo ngadto Kung sa kini tanan. nagapadayon pinaagi sa tao. Yes, salamat sa Dios. Salamat sa inyong mga tabang, mga kaigsunan. Kung sa atong pagsugod ato wala ta ato nag-expect nga moabot ta og 5 Yes, years. yes. Oo, wala ta Thank you, Lord. mag-expect mga Salamat sa inyong kaigsunan. tanan. Salamat kayo og magapadayon pa kini hangtod sa adlaw nga gitagal sa Dios kanus atan niya tagan sa atong mga pagpanginahanglan, no? Aron sa pagbayad sa maong estasyon mga kaigsunan og nagtuko nga kung kini kabubuton sa Dios dili gayud niya undangon ang pagsupply sa mga pagpanginahanglan mga kaigsunan. Usa mo lamang kini ang padayon namo nga ipaabot sa tanan ting paminaw ang tanan nga inyong madunggan mahimo ayo ninyo pagpalabya sa inyong mga dalunggan nga walay Muragwa lang. muragwa lang mga kaigsunan. So matag panahon
kung kana kamo nga naa karon nga nagasubaybay sa mong programa, palihog samtang naminaw mo, ablisad mo sa inyong Biblia. Sabayan nyo kami. Sabay sa pag-abli sa Biblia mga kaigsunan, aron nga inyog yung masabtan og mayo kay ang gusto sa Dios nga ang iyang mga tawo ug ang mga tawo nga nagatuo kaniya magtubo sa pagkaila kaniya mga kaigsunan. Kay di gani nato mailhan ang atong gialagaran, di gani nato mailhan ang Dios nga atong giingon nga atong giila mga kaigsunan. Lisod nga makapadayon kita sa pagbarog diha sa pagtuo sa maong Dios nga atong giila mga kaigsunan. So magtubo kita ug saon sa nga pagi sa pagtubo, pinaagi sa pagtuon kanunay sa mga pulong sa Dios. Sama sa giingon ni Pablo kang Timoteo, kugihi ang pagbasa. Yes. Mga kaigsunan, kugihi ang pagbasa. Give attendance To reading, to doctrine, and to exhortation, mga kaigsunan. So, sa pagpanudlo, o sa pagmaymay, o sa pagbasa, mga kaigsunan, kay pinaagi sa pagbasa, makakaangkon kita og dugang nga kaalam og kahibalo gikan sa Dios. So salamat sa Dios nining taknaa sumala sa gingon ni Sister Lyken, dili na lang namo usa-usahon ang tanan nga atong tigpaminaw, basta ang tanan nga naminaw karon, no, ang tanan nga naminaw karon among gipasalamatan nga anaa kamo nagabantay o nag-andam sa inyong oras o sa inyong panahon aron sa pagpaminaw sa maong programa mga kaigsunan. So nining taknaa Sister Lyken, pagaisgutan nato ang usa ka event nga commonly gihimo karon sa kalibutan. Karong adlaw. Karong adlaw. Dili man tanan tibuok kalibutan kay dili man tanan Kristiyanos. Yes. Oo. Pero dinhi sa Pilipinas, kadaghanan sa mga Pilipino gyud nagbantay sa gitawag nila nga unsa? Easter Sunday, mga kaigsunan. Adlaw daw sa banhaw ni Kristo. So atong pagaisgutan kining pagkabanhaw ni Kristo. Amen. Unsa bagayoy kalabutan ni ini nganhi sa atong kinabuhi nga Kristohanon? Unsay purpose ni ini? Unsay gamit ni ini? Unsay dala ni ini? Ngari ka nato, angay batang magsilibrar ni ini? Amen. Angay ba naton nga kinahanglan na handumon kini? Amen. Sa tanang panahon nga matag tuig maghimo ka og mga buluhaton sa pagpahinomdom nga nabanhaw si Kristo karong adlaw. Ayan. So, mo ni atong pagaisgutan mga kaigsuonan. Atong basahon ang kapitulo 28 sa Mateo bersikulo 1. Sige, pakibasa ko sa Bisaya, Sister Lyken. Ug sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay, sa nagbanag pa ang nahaunang adlaw sa simana, si Maria Magdalena ug ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Ug tan-awa miabot ang usa ka dakong linog kay dihay manulunda sa Ginoo nga mikunsad gikan sa langit. Ug miabot og iyang giligid ang bato ug milingkod siya niini. Ang iyang dagway sama sa kilat ug ang iyang sapot maputi maputi sama sa niebe. Ug tungod sa kalisang nila kaniya, ang mga bantay nangurog ug nahimong daw mga patay. Apan ang manulunda miingon sa mga babayi, ayaw kamo kalisang kay nasayod ako nga nangita kamo kag Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi kay siya nabanhaw sumala sa iyang giingon. Umari kamo, tan-awan ninyo ang dapit nga iyang nahimutangan. Ayon. So, ang pangutana, nabanhaw ba gayon si Kristo? Gayud. Yes. Amen. Sumala sa nahisulat. Atong pagaisgutan ang pagkabanhaw ni Kristo. Kung angay ba alang sa mga nag-alagad kaniya nga magsilibrar sa iyang pagkabanhaw. Nga sama sa ginabuhat sa kadaghanan karon. Nga ganihang buntag. Usang oras sa kadlawon, naanay mga bata nga gibitay-bitay. Naanay mga bata nga tawag aning gi-reenact as anghel ba na siya or unsa? Wa ko ka ugon sa bagyo to siya. Basta kay ay bata nga gihigtan nya giisa-isa. Nya giulog ingana. So ato karong pagaisgutan kini nga mga
buluhaton. Angayan pa ba ni siya buhaton sa mga Kristohanon nga tinuod nag-alagad sa Dios? So, mao ni mga kaigsunan atong andamon ang atong mga kaugalingon. Magampo kita alang sa pagsugod. Dalaygon ka Ginoong Hesus sa walay katapusan. Salamat namahan nga ikaw nga among gialagaran wala gayoy pagkabalhin, walay pagkausab, ug dili gayon mawala ang imong gahom. Gikan pa kaniadto karon ug sa umalabot nga mga adlaw. Salamat sa pribilehiyo nga gihatag mo karon nga amo na usab maipaabot ang imong mga pulong nga gusto nimong ipaabot ngadto sa tanan. Amo lamang pagampo Ginoong Hesus sa lukobi kami sa imong gahom. Ang mga pulong nga among pagahisgutan Ginoo magagikan kanimo ug mugula kining adunay gahom ngadto sa tanan nga nagapaminaw ug magdalag kabag-uhan sa kinabuhi sa matag usa. Salamat sa buhi mo nga ngalan Ginoong Kristo among isalig ang tanan. Amen and amen. So Sister Lyken, pagahisgutan nato karon. Kay mabanhaw gani ingon ganing pagkabanhaw gikan nas kamatay. Yes. Okay. Kapila ba mamatay si Kristo? Kausa. Sumala sa giingon sa Biblia. Amen. No, kausa ra siya og kapila siya mabanhaw? Kausa-usab siya. Now, mali ba nga atong isipon or handumon nga nabanhaw si Kristo? Handumon, isipon, hunahon-nahon, dili siya mali. Okay, dili siya mali. Ang ikaduhang pangutana, kinahanglan pa ba nga atong i-reenact or sa tawag na in other term ato pang sublion? Sublion pa nato nga ang pagkabanhaw ni Kristo? Dili. Sublion nato matag tuig. Sundog-sundogon nato nga si Kristo na banhaw. Nga na, no? Sige. Kay kini before ang pagkabanhaw kuno sa mga ginabuhat karon namatay isa ang Ginoo. Oo. Pero atong tan-awon no, gikan sa unsang adlaw to siya? Gikan nagsugod ang Lunes ba nagsugod? Yes. Holy Week. Katapos nagsugod ang penitensya sa katawhan Huwebes. Okay, Huwebes. Nga nakita sa Facebook, nakita sa mga gipang post sa mga kalsada nga nagpenitensya or nag-reenact sa kananaang pagsakit kang Kristo, gipapasan nila og cross, nya gibunal-bunalan nila, nga na gani usa nga gibunalan sa likod niya, yung sakitan siguro to siya, yung talik, yung lingi o niya, nakita mo niya, gisumbag ang... Ay, oo. Nakikita ko. Oo, gisumbag, ibaos siya, ibaos. Oo. O niya, napon to sa gisakyan ang iyang cross. Gisakyan ang iyang cross. Gibuhian ang cross. Patiran niyang nagsakay. Oo. Nagpabugat man. Oo. Ingon ang mga comment nga, imbis ko nung ato ning gibuhat aron maibana ng atong sala, nadugnan ako na ito. Okay. Nakasala na ang ingana manggod mga kaigsunan no, ang ingana nga mga practices. Wag yun na isugo sa Biblia. Wag yun na isugo ni Kristo bisan ni Kristo mismo. Ngaon sa maghimo mo, magsundog mo sa akong gibuhat bahin sa pagsakit kaniya paingon ngadto sa Golgota or sa gitawag nga Kalbaryo mga kaigsunan. Kundili, ang giingon ni Kristo nga iyang ipahandom sa ato ang pagkaon o ang pag-inom sa pagkaon sa tinapay nga walay libadura o pag-inom sa bino nga nagsimbolo sa iyang dugo. Mao kini ang giingon ni Kristo. In other words, katong noon kayo nga Last Supper ingon nila. Or sa ato pangumulga, no? Pangumulga. Okay. Kini mga kaigsunan, maura ni ang gibilin ni Kristo nga nag-ingon siya, "This do in remembrance of me." Pakibasa. Sa Corinthians 11:25. Sa maong paagi usab tapos sa panihapon ang kupa gikuha niya nga nagingon, "Kining kupa mao ang bag-ong pakigsaad diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo niini sa paghandom kanako." Okay. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo sa paghandom kanako. So mga kaigsunan, ang ipahandom ni Kristo
ang pinaagi sa pagbuhat sa maong buluhaton, diha ta makahandom sa iyang unsa kasakit. Diha kita makahandom sa mga pag-antos niya. Dili nato handomon sa ang iyang pag-antos, ang iyang kasakit, pinaagi sa pagsundog sa pagbunal-bunal, pagpasan-pasan og cross, pagpalansang sa cross, mga kaigsunan. Diha sa pagkaon. Yes. Kundiin ang giingon ni Ginoong Kristo diha sa pag-commemorate. Pag-commemorate sa unsa? Sa pagkaon sa tinapay nga walay libadura ug sa pag-inom sa bino nga nagsimbolo sa dugo ni Kristo. Og mga kaigsunan, bisan gani sa paghandom ni ini, pagbuhat nini dili basta-basta. Kay dili tanan kinanglan mo kaon, dili tanan mo inom. Aduna siya restriction. Doon na sa restriction mga kaigsunan. Kay kanang imong pagpangumulga nga pag-ingon nga lawas ni Kristo or kini tinapay kini lawas ni Kristo kini ang dugo ni Kristo, tanan nga Kristiyanos mo dali ra dayon og inom nga inom or kaon para nedtong dili mo inom sa bino, mo kaon lang tinapay. Mga kaigsunan, dili na siya basta-basta. Amen. For clarification dili pwede nga pag-ingon nga kini ang lawas, kaon ka, kini ang bino nga nagsimbolo so inom ka, dili. Atong basahon. Mao ngano ingon ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, daghan ang nangasakit og nangamatay kaninyo. Kay ngano ning kaon kamog ning inom nga walay pagsusi sa inyong mga kaugalingon. Kay kini nga paghandom sagrado ni kayo. Sagrado ni siya, mga kaigsunan, dili ni siya duwa-duwa. Dili ni siya ingon nga kananaang muraog reenactment lang. Dili. May naa ni siya lalom kaayo nga kahulugan. Atong basahon, Sister Raiken, sa 1 Korinto. Ingon dere busa bisan kinsa 11:27. Bisan kinsa nga magkakaon sa tinapay ug magainom sa kupa sa Ginoo sa paagi nga dili takos, makasala batok sa lawas. Kayawon ka, makasala siya batok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Apan ipasusi sa matago sa katawo ang iyang kaugalingon. Ug unya pakana siya sa tinapay ug paim na siya sa kupa. Kay bisan kinsa nga magakaon ug magainom sa walay pagpakaila sa lawas sa Ginoo, nagakaon ug nagainom siya sa hukom sa silot alang sa iyang kaugalingon. See? Mao ka na ang hinungdan ngano nga daghan kaninyo ang maluya. Ug mga masakiton, ug ang uban nangamatay. Ayan. Apan kung tinuod kita nga nakasusi sa atong kaugalingon, kita dili na pagahukman. Hinuon sa diha nga mahukman kita sa Ginoo, kini maulamay pagpanton kanato aron dili kita pagahukman sa silot kauban sa kalibutan. See? Sister Laiken, ug sa mga kauban namo nga niya karon sa estasyon, kini nga pagsaulo o kini nga pag-commemorate or paghandom sa kamatayon ni Kristo, maura ni siya ang pamaagi, ang pagkaon o pag-inom sa tinapay o sa bino nga nagsimbolo sa lawas ni Kristo o sa dugo ni Kristo. Pero, apan, adunay restriction, adunay pagpahinumdom. Dili ka pwede mo inom o mukaon nga wala ka makasusi sa imong kaugalingon. Kay ngano, sa matag kaon ni mog matag inom ni ana nga wala ka magsusi sa imong kaugalingon ug wala ka makasabot unsa ang kahulugan niini, nakasala ka, mga kaigsunan. O imbes nga moingon ka mangumulga kita aron mobawas og sala dili nadugangan kay noon sa imong sala kung nagkalawat ka nga wa ka makasusi sa imong kaugalingon. Og ang paghandom sa kamatayon ni Kristo sa maong paagi lang. Wa nay lain. Wa mag-ingon nga pagpasan-pasan og cross. Unya latiguha ang imong likod imong lawas o sa diha. Tanawa mga kaigsunan na, that is a form of blasphemy. When we say blasphemy, pag unsa na sa ato, bugal-bugal, panamas-tamas mga kaigsunan. Tanawa, ang mga nagpasan-pasan sa cross, ang mga gilatigo-latigo. Tanawa, unsa may ilang mga reaksyon. Nangasuko. Nya, si Kristo sa dihang gilatigo sa ingon sa Isaiah 53.
Wala gani mo bukas iyang baba sama sa usa ka nating karniro nga dalhon na ngadto sa ihawanan or sa arutanan. Wa siya mubuka bisan gani sa paglingi sa mga naglagatigo sa iya, wa gani bisan pagsiplat og Did not retaliate. Oo, wala mga kaigsunan. Pero karon tanawa, kadaghanan sa mga nag-reenact, nagkopya-kopya sa mga buluhaton, napungot mga kaigsunan, which is wrong mga kaigsunan. Dili kana Dios nun nga pamaagi. Dili kana iya sa Dios nga mga practices nga natong nakita karon mga kaigsunan. Kay ang tinuod, wa nagyoy lain pa nga makahimo sa gihimo ni Kristo. Yes. Kay siya ra ang halad. Siya ra ang halad mga kaigsunan. Pasig-uli ka nato ngadto sa Dios. Wa nay lain tawo, wa nay lain nga personal or personalidad nga makaingon nga makahimo sa gihimo ni Kristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan mga kaigsunan. Even the very well-known na religious leader in the world like sa tawagan ning Buddha. Wala si Buddha mga kaigsunan. Mahatma Gandhi, si Taoism, si Confucius. Ayan, si Confucius. These persons died. Oh, si Muhammad pa mga kaigsunan. Oh, si Krishna. Si Vishnu. Oh, si kinsa pa diya. All of these personalities died, but they did not rise from the grave, mga kaigsunan. Pero kini nga mga gipanganlan nato, nangamatay ni sila pero wala masama sa kamatayon nga giagian ni Kristo. Wala makahimo sa samang kamatayon nga giagian ni Kristo. Kay ngano, ang kamatayon ni Kristo di gyud I don't know kung may naay makaingon nato ako usama ni adto nga kalisod sa iyang giagian mga kaigsunan. Wala gyud. Kay siya ra gyud ang takos ni adto nga mubuhat. Pero karon, kadaghanan sa mga tao karon kunuhay nagbuhat ni adto kay aron nakig-usa sakit. Kung baga di feel parang I feel what he feels. Yes. Like that. Oo. Simpatiya. Sympathy, I feel you. I feel you. Kasi ito, I feel you, Lord. Sanglit maghimo ko og subad pod ko, pasan pod ko cross, nya latigo-latigohon pod, ingana mga kaigsunan. Please, alang sa tanan nga karon nakadungog, ayaw na intaw na ninyong buhata pa mintras napay panahon. Hinulsuli ninyo ang inyong gibuhat kay kana nga mga butang naghimo mo og pagbugal-bugal sa manluluwas. Naghimo mo og pagbugal-bugal kang Ginoong Kristo mga kaigsunan. Karon, ang pangutana, si Kristo namatay? Yes. Exactly. Ikadang pangutana, si Kristo nabanhaw? Yes, mga kaigsunan. Amen. Pero kana nga panghitabo kang Kristo, kinahanglan ba nga atong sundog-sundogon? Kinahanglan ba nga atong drama-dramahon? Wala, mga kaigsunan, wala magingon ng Biblia. Dili na nato kinahanglan drama-dramahon. Kay dili gusto ni Ginoong Hesus nga drama-dramahon ang iyang Yes, gihimo. kay ingon paganing siya kung pwede unta dili na lang. Yes. Oh, Naghangi sige, siya. kung mahimo isaylo Let me kining pass this kupa. Isaylo kining kupa kay ngano nakakita og nakasabot gyud siya nga Unya karon bisag lisod. kinsa lang ang Oh, musundog. karon Gusto sundog-sundogon musundog. nimo nga samantala ning ingon na siya sa katapusan, it is finished. Amen. Tapos na. Tapos na mga kaigsunan. Gihimo na niyang tanan. Dili na nato masundog, dili na nato mabuhat ang iyang nabuhat mga kaigsunan. Busa, niining mga panahon na karon, panahon nga pagpainomdom ka nato nga dapat atong ibutang sa atong unahon atong kasing-kasing nga ang pag-commemorate, ang paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, dili ni ana nga mga buluhaton, kundili ang pagkinabuhi nga oyon sa gusto ni Ginoong Kristo. That is how we can commemorate, how we can feel. Diha nato appreciate. Diha nato ma-appreciate ang kalisod nga giagian ni Kristo,
ang kamatayon nga giagian ni Kristo alang sa kaluwasan ug kapasayloan sa atong mga sala, diha malipay si Ginoong Hesus kun kita nga nagtuo kaniya, nagkinabuhi diha sa kinabuhi nga subay sa iyang kabubuton. Kay it only means nga wala na sayang. Yes. Ang iyang sakripisyo alang kanat. Unsa man ang pagsakripisyo ni Kristo para luwason kita. Kuhaon kita gikan sa kangit-ngit, kuhaon kita gikan sa mga buhat nga dili maayo, lukaton kita gikan sa sala. Pero ang lisod mga kaigsunan, nagpadayon raman gyapon. Unya ang ana sa atong unahuna nga malipay si Kristo kung sundugon nato. Igsuon dili maguol masubo ang Dios ni ana nga atong ginabuhat. Yes. Maguol ang Dios ni ana mga kaigsunan. Dili na mao ang purpose. Dili mao ang purpose. Dili. Sanglit alang pod ni adtong uban nga naga pasundog-sundog ni ana kung mahimo sawaya badlunga pod ninyo kanang inyong mga kaubanan. Kina may mga relihiyon nga kuan ana say tawagan ni nagpaluyo ni ana. Oo, nag-initiate niya na. Palihog, ayaw yung tao ninyo bugal-bugali ang Ginoo nga inyong gituuhan. Ayaw yung tao ninyo pag himui og nahimong katawanan ba? So, kanto lagi gipatiran na lang niya. Nahimong katawanan? Nahimong napay babayi nga nagpa lansang? Di ba siya magpalansang, nagbitay ra siya dito sa cross, nagpa-picture. Diba? So dili mayo mga kaigsunan. Pero ako dili man ko maapektuhan ni ana kay ngano mga kaigsunan unas tanan kana nga cross nga inyong gipasan di man na maong cross nga gipasan ni Kristo. O kana nga mga tao nga gibunal-bunalan di man pud na mao si Kristo. Di ko na maapektuhan. Pero kamo nga nagtuo nga si Kristo gyud na. Kamo nga nagtuo nga mao gyud ang cross ni Kristo, luoy kayo mo. Kay kana siya dili gid na mao. So kung kana dili mao, ayaw mo pagsundog og dili mao mga kaigsunan. Sayang. Sakit-sakit lang. Sayang ang inyong pagtuo. Sayop nga pagtuo. Sayop nga pagbuhat sa pagtuo nga may naa ka mo. Andam ang inyong kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios o sa pagsusi sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios nagdala kanato og mga pamaagi sa pagpagula gikan sa mali nga mga pagtulunan, gikan sa mali nga mga practices, gikan sa mga practices nga wala itudlo sa Biblia. Amen. No? So karong adlaw nagtuo ang tanan halos nga karon nabanhaw si Kristo. Nabanhaw ba o ning kayab na? Ning nabanhaw. Nabanhaw. Easter pa, waray pa. Kan 40 days pa siguro. 40 days pa man. Diba? Sa Acts. So, dili nato mga kaigsunan himuon nga ingana nga atong pag-appreciate sa gihimo ni Kristo. Karon kami dili mi against sa pagkabanhaw. Kay tinuod nga nabanhaw si Kristo. Gani, kung atong susiyon ang Biblia, mas dako ang kahimuan sa atong pagtuo kay nabanhaw si Kristo. Pero unsa bagayod ang purpose sa iyang pagkabanhaw? Unsa bagayod ang tuyo sa iyang pagkabanhaw? Unsay dala nganhi kanato sa iyang pagkabanhaw mga kaigsuonan? So, karon adunay mga tao nga nagtuo nga sa Kristo nabanhaw ilang gid pamaagi sa reenactment na pod. Naghimo na pod silang drama-drama mga kaigsunan nga nabanhaw si Kristo. What do you think? Ansa may nasa inyong una-una mahituod nini nga butang? Para sa imo ha. Adunay reenactment. Oo. Sa pagkabanhaw ni Kristo. Para lang kanako no. The same siguro nga intensity sa katong mga nag-reenact sa pagsakit kang Kristo. Because kasi kausa lang kasi siya namatay o kausa lang usab siya nabanhaw. And kanang mga reenactment, it does not serve the purpose sa gibuhat ni Kristo. Yes, dili wa gyud. Sa iyang pagkamatay, ang atong pag-reenact, makaapekto ba na ngadto sa iyang gibuhat na nga namatay siya dito sa cross? Wala na. Wala. It does not serve the purpose. Yeah. Aduna kasi siya
purpose. Yes. Before pa niya gibuhat ang pagkabanhaw, ang pagkamatay, aduna na siya purpose daan. Yes. So ang atong ginabuhat, it does not add to the purpose of God or of Yes. Christ ngano nga iya tong gibuhat nga buluhaton. So para ka So ang nako. pangutana, unsa may purpose Yes, nimo and- nga nagbuhat ka ni Mao ana? gani. So ang question nato dire is ang intention. Yes. What is the intention? Basin kasi nga na-instill sa ato hunahuna nga pag ato ning buhaton is mapasaylot sa atong mga sala. Nya malipay ang Ginoo. Malipay ang Ginoo kasi Kay- nakaambit ta sa iyang kasakit. Oo. Pero ang Biblia kasi is naghisgot siya sa unsa nga pamaagi dapat nato handumon. Yes. Ug unsa ni nga pamaagi gusto nga handumon sa iyang mga katawhan, makita niya nga sa sama ini nga pamaagi is na-appreciate sa Dios. For example, 'di ba sa Romans chapter 6 in verse 4, No. ang iyang pagkabanhaw, aduna siya dito ni ana nga bersikulo unsaong pag-appreciate sa Dios nga tinuod nga kita nga tawo is nakasabot unsay importance Sa or value sa pagkabanhaw. pagkabanhaw. Paglakaw sa bag-o nga Kinabuhi. Mao to, dili ang pagselebrar or dili Dili. ang pag-reenact. Dili. But diha sa kabago sa kinabuhi makita kung tinuod ba gayud nga nabanhaw. Yes. So sayang lang ang atong effort. Karon ang akong pangutana, Sister Lyken. Sa tanan nga ning tambong sa reenactment sa drama-drama sa pagkabanhaw ni Kristo, nakita ba sa inyong mga kinabuhi ang Yes. kabaguhan? Yun kasi yung panuyo niya. Yan. Ang katuyuan og ang tumong sa pagkabanhaw ni Kristo nagdala og new life. Nagdala og newness of life. Kabago. Kabago sa kinabuhi. Karon ang tanan nga nagtuo nga si Kristo na banhaw karong adlaw, ang akong pangutana, naghandom ba mo og naghuna-huna ba mo nga mabag-o ang inyong kinabuhi? Ila lang katama lang sila. Mao na ang akong pangutana, mga kaigsunan. Kay ang pagkabanhaw ni Kristo nagdala og kabag-uhan sa kinabuhi. Unya, ang lisod pa kay kadaghanan sa nagsugat kuno karon sa kabanhaw ni Kristo, naay dalang tuba. Mga hubog. Hubog sa pagsugat. Oo, na ang uban hudyaka sa unsa nga paghudyaka nga wala kay muti sa Dios. Mao ni mga kaigsunan, mao ba na ang purpose? Mao ba na ang panuyo sa pagkabanhaw ni Kristo? Dili na mao, mga kaigsunan. Another way of bugal-bugal na sad na. Another way na pod na sa pagtamay sa pagkabanhaw ni Kristo. So mga kaigsunan, ang tinuod mo ni siya. Ang tinuod nga si Kristo na banhaw alang ni adtungo sa katao nga nagtuo kaniya kung nakita ang kabaguhan sa iyang kinabuhi. Kay ngano, if any man be in Christ, he is a new creature. All things have passed away, behold, all things are become new. Karon nagtuo ka nga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay. Unya imo pag yung gihimuan og drama-drama. Pero ang imong kinabuhi kahuman niini, kahuman sa maong reenactment, kahuman sa maong buluhaton, tuwa na pod ka, dala na pod ka sa imong manok ngadto sa bulangan. Tuwa na pod, nagdala na pod ka og longnik, grande, tuba ngadto sa imong mga pare, ngadto sa lain nga mga ngadto sa mga lugar-lugar. Unsa na pod nasa imong hunahuna, inom na pod. Unsa may nasa imong hunahuna, di na mao, mga kaigsunan. Dili mao ang purpose sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang purpose sa pagkabanhaw ni Kristo, unas tanan, nagdala og kabag-uhan sa kinabuhi sa tao. Bisan pag tinuig, o bisan pag inadlaw-adlaw na nimo isilibrar ang pagkabanhaw, nga magsige kag drama-drama nga nabanhaw, mag-isa-isa ka diha kung sa na nga puti nga munyika nga nabanhaw, mga kaigsunan, di na makahatag nimo og kabag-uhan sa imong kinabuhi. Ang tinuod nga magdala og kabag-uhan sa kinabuhi sa tao, nga imong gihalad ang imong kaugalingon, nganha kang Kristo, gumikan nga nagtuo ka nga si Kristo, namatay tungod og alang sa atong mga sala. Diha nimo ipakita nga you feel. Yes. You feel what Jesus feel, mga kaigsunan, at that time. So, ang gusto ni Kristo, makita ang kabag-uhan din ni kanato. So, mga kaigsunan, kung ang tinuod nga purpose o ang tinuod nga katuyuan
sa pagkabanaw ni Kristo nagdala og kabag-uhan sa kinabuhi sa tawo, mao may naisulat sa Roma 6:4. Dapat kitang tanan o kamong tanan nga nagsaulog sa maong adlaw sa pagkabanaw, maninguha unta nga mabag-o na ang inyong mga pagkinabuhi. Amen, amen. Maninguha unta kamo nga kanang inyong pagkinabuhi mahiuyon na sa kabubuton mismo ni Kristo nga inyong gisilibrar nga nabanhaw, mga kaigsunan. Diba? Kay sayang kayo, dako kayo mga kaigsunan og gunsa og pagbugal-bugal. Nagbugal gitamay nato ang atong manluluwas niya na nga inyong ginabuhat. Yaga-yagaan ra ninyo. Wa mo makasabot sa husto og tinuod nga purpose ngano nga gibuhat ni Kristo. Kami nagpasalamat nga nabanaw si Kristo. Yes. Kay kung wala mabanaw si Kristo, mga kaigsunan, pagibasa sa Lycan sa Roman 1 Corinthians chapter 15. Ayan. Verse 14. Ug kun si Kristo wala banhawa, naan kawang lamang ang among pagwali. Ug kawang lamang usab di ay ang inyong pagtuo. See? Mao ni ang among gipasalamat sa Dios. Kay wala makawang ang among pagtuo. Wala makawang ang among pagkalagad sa Dios kay ngano nabanhaw ang among manluluwas nga si Jesucristo og kausara na siya mahitabo, mga kaigsunan. Sa pagkabanhaw niya nagdala kini og kabag-uhan sa among kinabuhi. Nagdala og kabaguhan sa among mga kinabuhi, mga kaigsunan, ang pagkabanhaw ni Kristo. Daghan karon ng mga nag-angkon nga Kristohanon, daghan karon ang nag-angkon nga mga Diyos non, daghan karon ang nag-angkon nga relihiyoso. Pero walay kabaguhan. Wala tinuod nga nabanhaw. Wala mabanhaw si Kristo sa inyong kinabuhi. Inyong gihimo siyang patay kanunay sa inyong mga kinabuhi. Gihimo ninyong patay si Kristo. Nagtuo mo nga mabanhaw siya or nabuhi siya sa inyong kinabuhi matagtuig. Kaya nagtuo man mo nga namatay siya matagtuig, nga banhaw po siya matagtuig. Pero wala man, mga kaigsunan, dili na mao. Kaya kung tinuod pa nga nabanhaw si Kristo, nga inyong gialagaran nga Ginoo, na nakita na sa inyong kabaguhan, oy. Matagtuig yun. Matag-adlaw. Matag-adlaw. Mabita yun sa ingon. Unsay ingon ni Apostol Pedro nga nagbilin na si Kristo og mga lakang. Nga angay natong sondon. Pakibasa. Tunog. Nagbilin na siya og tunob, mga kaigsunan. Nga angay natong sondon. Unsa man ang tunob ni Kristo nga gibilin kanato? Ang pagkamatarong o ang pagkabalaan, mga kaigsunan. Wala niya ibilin kanato ang iyang kasakit. No? Wala niya ibilin, oy. Giako niya tanan. Wa gani ta pa experience habisag. Uban kay gusto mag-experience. Kay wala na gani giako na niya tanan ang Isaiah 53. Siya nagpasan. Siya na nagpasan sa tanan natong kasakitan, sa tanan natong kagulanan, sa tanan. Siya na nagpasan ni ana. Wa nata niya pa-experiensyahan ni ana. Tapos karon mo ingon ka nga gusto kang maki-experiensya. Hala, sige. Pero kuwang manggani na ang imong experiensya. Di man na, wa gani na makaabot og say tawag ganing wa man. Kaya ang gibunal sa imo wa may kawit, wa may way kawit. Nga pagbunal, pagbira sa sundalo, dala ang unod. O nabay, gibunalan karon nga nag-reenact nga nadala ang unod. Nakita ang mga ribs, mga kaigsunan, wala. Nabay nag-reenact nga gibundol ang kilid sa bangkaw. Yan ning gawas ang tubig ug ang dugo. Nabay kay wala lagi makatupo. Kay bisag wala. Unsaon sa tawo. Wala bisag unsaon. Mao gani siya nay nagdala sa tanan. Nya karon ikaw gusto gyud nimo unya ang uban pod mo okay ra pod nga dunay maghimo-himo niini, mga kaigsunan. Badlo nga in taon ninyo oy. Pasabta in taon ninyo, tudloin ninyo og maayo. Pahibaluan ninyo og maayo. Itudlo ninyo ang insakto. Ayaw ninyo say tawagan ni, ayaw ninyo konsintiha kana nga klase sa mga practices. Kay wala gyud ang Dios malipay ni ana, mga kaigsunan. Nagabugal-bugal lang ta ni ana. And you know that. Yes, kabalo mo ni ana. Kabalo mo ni ana. Galing kay nahimo naman pod siya nga negosyo. Nahimo naman po siya nga pagkakitaan. No? Napapagkakitaan man siya. So, mga kaigsunan, when money is involved, even if it is not correct,
Even if it is not right, as long as there is money, Income generating. mana dia mga kaigsunan. It will continue. So, please, be true as a Christian. Kinabuhi na kita sa insakto nga pagkinabuhi. Ayaw na nato pag himuha nga, way gamit ni nga itong pagkakristohanon. Hapit na rabang pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan. Hapit na ang paghukom. Ano sa man nato i-correct? Kining atong pagkinubuhi, kining atong mga binuhatan. Na ingon ni Apostol Pedro, pakibasa ko? 1 Peter 2:21. Oh. Kaysa maong paggawi, gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo, miantos man usab si Kristo. Oh. Nga nagbilin kaninyong usa ka panig-ingnan. Usa ka panig-ingnan na. Aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Oh. Unsa man ang usa ka panig-ingnan ni Kristo? Nga diha sa iyang pagkinabuhi. Sumala sa giingon sa Biblia, gibuhat kita sama sa dagway sa Dios. O kung sa ang dagway sa Dios mga kaigsuunan nga dapat masundog nato ang pagkamatarong o ang pagkabalaan. Na mga kaigsuunan, anaa sa Episo, mga kaigsuunan, o 4, nga mao kini ang dapat nga makita dinhi kanato. Mao kini ang tunob ni Kristo nga gibilin dinhi kanato. Mga kaigsuunan, wala siya magbilin og panig-ingnan nga sundugon nato ang pagsakit sa iyaha, sundugon nato ang gihimo ni Pilato. Napa-enactment nung adunay Pilato nga maghugas kamay. Sundugon nato ang gihimo ni Pilato. Yan, di ba? Mga kaigsunan. So, please, ayaw na, di na na. Tama na to nga adlaw. Tama na to nga panahon. Tama na to nga gibuhat ni Kristo kay wa nagyoy makahimo pa niya nga lain. Ang ato karon ang hinungdan nganong gibuhat to niya. Ang purpose mo'y dapat mga kaigsunan nga atong sabton. Gihimo to ni Kristo alang sa atong kaluwasan. Pero oo, pastor, isakto tong mga puntos nga atong nahisgutan. Pero sa ato sabno nga mga Kristohanon nga wala ta nagdala og mga cross, nagpasan sa literal nga mga cross, wala ta nagpalansang. Pero usahay dili nato ma-appreciate or dili nato ma-live ang purpose sa gibuhat ni Kristo dihang nabanaw siya because kita sa atong mga kinabuhi usahay dili mo wago. Yes. Adunay mga daan lang gihapon, wala pa gihapon na hukas nga mga pagkatawo. So, in the same way, pareha lang gihapon ta. Ana diha mga kaigsuonan. Dili ta nga, sila nagpas-ampas sila cross. Unya kita di ay pod, wala pa dayta nagpabag-o sa atong mga kaugalingon. Pareha lang gihapon. Pareha na mga kaigsuonan. So karon Sister Lyken, nagtuo ka, Kristohanon ka. Ingon ka nga, nagtuo ka nga si Kristo na namatay o nabanhaw. Pero ang imong kinabuhi wala pa mabago. Yes. So si Kristo wala pa mabanhaw. Patay lang gihapon. Patay lang gihapon diha nimo. Bisan kung nag-angkon ko nga Kristohanon. Yes, oo. Tanan nga Kristohanon nga nag-angkon, nagtukang Kristo. Samtang nga ang imong kinabuhi dili pa makita ang pagkabago, patay paghihapon si Kristo diha nimo. Muna mga kaigsunan. Sa karon, ayaw tuguti nga magpabilin si Kristo nga patay. Kay ngano? Kay kung dili mabanaw si Kristo, sayang ang imong pagtuo. Dili counted. Kung dili mabanaw si Kristo. Ang sa ingon ni Apostol Pablo, kung wala mabanaw si Kristo, kawang ang atong pagtuo. Kawang ang atong pag-alagad. Unsa nga paagi aron mabanaw si Kristo sa atong kinabuhi, kinanglan makita ang unsa, ang kabaguhan, ang pagkabago, ang gitawag nga new creation mga kaigsuonan. Diha niya nga punto, nabanhaw na si Kristo kanimo. So, does it happen every day? Resurrection. Yes. Spiritually. Yes, it must. It should. Mga kaigsunan, nga kinanglan may tabo na. Nga adunay matagadlaw. Nay mga bago. Yes. Nay mamatay, nay mga mortified body. Ay ingon ni Apostol Pablo. Patya. So every day adunay mamatay, adunay mabanhaw, constant siya. Yes. Okay. Abi na kog one time lang. Dili. So kinanglan kanato nga mga Kristohanon, makita pirmi nga si Kristo buhi.
Makita pirmi nga si Kristo, nabanhaw na diha ka na What if to. nadugay pa siya sa pagkamatay? O dugay siya na dugay siya na banaw. Kay ikaw naman. You will decide. Yeah, you will be the one to decide when you would gusto nimo banhawon si Kristo. Okay. Oo, sa imong Sleep lang kinabuhi. muna. Kanang uban nga sige ingon nga, sige lang kay dako pa mang panahon. Sige lang kay di pa ko andam. Ang tinuod niya na ikaw ang nagbuot nga si Kristo. Patay. Dili pa mabanhaw sa Nga imo. di pa mabanhaw sa imo ha. Oo. Kanang naay mga Kristohanon nga di pa makabiya sa mga bisyo. Mga Kristohanon nga di pa makabiya Kay di pa sa daw mga kaya. kay di pa kaya. Ikaw may nagbuot nga si Kristo dili mabanhaw. Tapos pag abot sa matag tuig, tuwa ka dito apil-apil ka og pagpakpakpak kay nabanhaw si Kristo. Mali. Dili na mao. Mga kaigsunan. Di na mao. Ang tinuod nga pagkabanaw ni Kristo, diha mismo sa kinabuhi sa katao. Makita ang kabag-uhan. Biblical. Roma 6:4. Mga kaigsunan. So karon sa atong kinabuhi sa tanan nga nakadungog, please, ayaw ninyo patyah, pabinlang patay si Kristo sa inyong mga kinabuhi. Banhawa na in tao ninyo. Banhawa na ninyo. Kay sayang ang inyong pagtuo. Kung si Kristo dili mabanhaw, mga kaigsunan. Walay gamit ang inyong pagsingba-singba, walay gamit ang inyong ritual-ritual, walay gamit ang inyong drama-drama kung dili mabanhaw si Kristo. Mga kaigsunan. Og moingon ka kinabanhaw man karon si Kristo, di na mao. Dili na mao, mga kaigsunan. Kaya ang pagkabanhaw ni Kristo makita diha sa tagsa-tagsa sa mga tao nga nagtuo, nag-angkon kaniya, mga kaigsunan. Dili na nimo pwedeng may pakita sa publiko nga si Kristo na banhaw na kay nakay gibitay nga batang puti. Yes, so the power of the death of Christ happen kung tugutan ni sa usa ka tawo. Yes. Sa diha mo dawat siya kang Kristo sa bautismo sa tubig. Yes. Then the power of resurrection mo take place gihapon siya sa kinabuhi sa usa ka tawo kung iyang i-allow ang pagkabago. Pagkabago. So naa na ang mga power ni kana nga mga power Ang existing kamatayon ni Kristo magkabaton og gahom dinhi kanato kung dawaton nato si Kristo sa bautismo sa tubig sa iyang ngalan. Diha mo take effect ang gahom sa dugo nga maghugas sa sala sa Pero tao. kung magpabilin lang kang apartado, dili mo siya dawaton or i-welcome. So magpabilin lang siya, mawala gyud siya sa imong kinabuhi. Wala mamatay si Kristo nimo kung di nimo siya dawaton. So automatic wala mabanhaw. Yeah, karon imong gidawat si Kristo. Namatay si Kristo para nimo. Okay, Gidawat nag-take nimo, take effect, nagbautismo ka. Pero kahuman sa bautismo, kahuman nimong gidawat si Kristo, wala mabanhaw, wa ka mabago. Okay. Wala nimo tuguti nga mabanhaw si Kristo sa imong kinabuhi. Wala ang resurrection. Wala. So unsa may gamit? Sayang. Wala, sayang kay ngano sa ingon ni Pablo. Walay gamit ang atong pagtuo kung wala mabanhaw si Kristo. Klaro mga kaigsunan na? Di ay gihapon. Nasa Kita to. gihapon ang naay susi. Everything has been prepared and everything ginhatag na ni Kristo. Ang pagbulutan ani sa ato mga kaigsunan. Sa tanan nga ning dawat kang Kristo may pagtuo kang Kristo pero mabago ang kinabuhi. Inyo ra gyapong gipatay si Kristo. Inyong gipabilin nga patay si Kristo sa inyong mga kinabuhi. Mga kaigsunan. Gusto ninyo mabanhaw si Kristo? Bag-oha ang imong kaugalingon. Nagsaad man si Kristo nga mutabang siya kung andam ka nga magpabag-o niini, mga kaigsunan. Mao ni ang purpose, mao ni ang tuyo sa kamatayon o sa pagkabanhaw ni Kristo. Dili nga kanang drama-dramahon nato. Sa may gamit na ng drama-drama, mga kaigsunan? Ingon ganing drama-drama, di na tinuod. Drama-drama ra gina, mga kaigsunan. Wag yun na'y mahimong maayo ka na to. Wala. Wala gahom. Wala na, mga kaigsunan. Di ka maka... Dili siya makapabago sa kinabuhi. Dili. Mga drama-drama. Kanang drama-drama, di na makapabago. Di na. Di na. Nakadugang. Nakadugang sa sala. Mga kaigsunan. Nakadugang sa sala. Kanang imong pangumulga. Pangalawat nimo. Nga wa ka magsusi sa imong kaugalingon biblikal. Nakasala ka, mga kaigsunan. Ayaw basta-basta nga diha oy. Tunulan ka og tinapay niya nga kag diretso.
Ayaw igsuon. Di na mao. Pagsusi sa imong kaugalingon ingon ng Biblia kung takos ka nga mudawat nini. Kay kung dili Kay kung dili sa ingon nakasala ka unya unsa pa? Mamatay ka. Ang Maluya. uban magkasakit, ang uban maluya mga kaigsunan. Susihag yung mayo. Pero wa kay naangayo pagkaon. Wa kay naangayo pag-inom. Pwede ka mo kaon, pwede kang moinom. Basta nasusi nimo ang imong kaugalingon. Og ang uban pod, murason adi ko mukaon niya na kay di ko takos. Oh, Kihi- sige, kana. Di ko mukaon kay dili ko takos. So, how Kanos do we- aman ka mahimong takos. Mao pud ang akong argument. Kanos amang ka mahimong takos samantala gitagaan man kagigayon nga pagsusi. So kung nasusi mo ang imong kaugalingon, O sa may mindset ana kaya unsa? sa naman nato. Unsa man nga klase sa mindset nga mo lagi na nga dili lagi ko takos. Do nagpasusi na ako pero ang preconceived kasi sa ako dili gid ko takos. Kung nagpasusi na nagpasusi ka, na, buti nun, giangkon na nimo. Oo, nangayo ka Nangayo pasaylo. na ka sa Diyos ang pasaylo. Oo, Niyanang na- takna, kumana ka- takos ka. Takos ka nga mo Pero dawat. Ngano nga ado na may gihapon instances nga. Pero- ma-recall man gyud nimo nga dili galagi ka takos bisag nangayo Kay na ka. trabaho na nas kaway. Pero ang bantayanan mo ni. Sige, paano? Kay natakos na ka ng takna. Hingkaon ka nya ning inom ka o nya pagkahuman, balik na pud ka. Hingbalik na pud ka sa mga butang nga kabalo ka nga kini dili makapatakos nimo sa dugo ug sa lawas ni Kristo. Imo na pud na. Every when ka dapat mag-remember. As often as you can. Yes. Asa ang Biblia? As often pakibasa. Oh. Kung gusto nimo matagadlaw, imo na. As often kasi. Oh. Mga kaigsunan. So, kung imo na siyang buhaton, gusto nimong adlaw-adlawon, nanasi mo ha. Yes. Oh. Rest often as he eat this bread. Ayan. So wala man magingon nga tinuig or dinumingo or binulan. It's up to you. Yes. Nanasay mo nga. Pero kung gusto nimo nga mahimo gid ni siyang memorable sa imong special sa imong life, special nimo dili pud nimo himuon na lang nga kananaang himuon na lang pud nimo nga mura og common na lang. Common na lang. Kasi pag common na mo sa kabutang, wala na siya importansya. wala na siya importansya sa imo ha. Di na siya special. So mga kaigsunan, we believe that Jesus died. Yes. We believe that Jesus rose from the dead. Namatay siya ug nabanhaw siya. Pero gusto lang namong i-correct nga kining kamatayon ni Kristo ug ang pagkabanaw ni Kristo dili pinaagi sa atong mga ginabuhat karon sa kadaghanan nga drama-dramahon. Ang pagkamatay ni Kristo adunay dakong kahimuan sa kinabuhi sa tawo sa pagluwas o pagpasaylo, paghugas sa atong mga sala. Sumala sa giingon ni Apostol Pablo sa Roma 6. Kung ato siyang dawaton diya sa bautismo sa tubig sa iyang ngalan, mga kaigsunan, nag-take effect ang gahom sa dugo ni Kristo sa paghugas sa mga sala sa tao. Yes. Pagpasaylo. Og ang pagkabanaw ni Kristo mo take effect kini siya diha sa kinabuhi sa usa kaning dawat kang Kristo sa iyang kamatayon kung iya nang gipabag-o ang iyang kaugalingon. So malausab sa Roma 6:4 mga kaigsunan nga ang pagkabanaw ni Kristo nagdala og pagkabag-o sa kinabuhi sa usa ka tawo mga kaigsunan. Ba? So salamat sa Dios sa iyang dako nga gugma og sa iyang grasya mga kaigsunan nga padayon ang atong mga pag-aalagad sa Ginoo atong i-correct, i-insakto nato mga kaigsunan. Kinahanglanon nato unsaon nga paagi nga kita makaingon nga tama ang atong pag-alagad ug pagsunod pinaagi sa pagsubay sa mga pulong sa Dios. Kay wa gani kay pagsunod sa pulong sa Dios, wa gani kay pagtuon sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Lisod ka makasubay sa insakto. Ang tao kung sa tao lang ka magsalig no maglahi-lahi. Magbuot-buot raman. Magbuot-buot raman ang tao sa inyong gusto. Hindi lang sa ganahan sa tao. So, klarohon nato ng atong pagsunod. Kay sayang ang atong pag-alagad, sayang ang atong pagka-Kristohanon. Sayang ang atong pag-angkon-angkon nga Dios nun ta, nag-alagad ta kang Kristo kung wala mahitukma
Wala mahiuyon diha sa mga balaod o sa mga pamaagi nga gusto sa Dios nga atong buhaton. Amen? So salamat mga kaigsunan, salamat sa tanan nga naminaw. If you have more clarification about these things, as we have said, sa matag panahon kami muingon, samtang kami ni adiri, just text us, invite us for a Bible study o a sharing about the Word of God. Kay basin po kami ang sayop o aron makasabot sad mi mga kaigsunan. O kung kamo pod ang nasayop, makasabot sad mo ug makurik nato ang tanan ug sunod kita. Ug unsay insakto, dili kita magsunod-sunod sa tradisyon sa atong relihiyon. Kay kining atong relihiyon, mga kaigsunan, pakyas na, lili na perpekto, samara na tawo nga way perpekto. Pero ang pulong sa Dios hingpit gayon, perfect nga magadala kanato sa tinuod nga pamaagi. Dalaygon ka o Dios, salamat Ginoong Hesus sa mga pulong mo nang ining kahaponon among nadunggan. I-bless kaming tanan nga naminaw o gang tanan o Dios nga natinguha nga makabaton sa kamatuoran. Ikaw maggiya kanila nganha sa imong dalan o Dios. Panalangini ang matag-usa ug manghinaot kami nga ang imong gahom magarest diha sa ilang hunahuna ug sa kasing-kasing. Salamat Lord, giyahi sila sa tanang higayon. In the name of Jesus Christ we pray. Amen and amen. Hangtod sa sunod Domingo, kami nagaingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Sons and your daughters.